Gibarugan sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay nga kabahin sa disaster preparedness ang pagpaayo ug pag-install sa mga CCTV ug monitoring sa Talisay City Command Center. Sa baguhay lang gipagawas nga COA annual report, nakita nga ineligible expenditure sa Local Disaster Risk Reduction and Management Fund sa tuig 2023 ug 2024 o paggamit sa pondo sa Disaster Fund ang pagpanaod ug CCTV sa Command Center. Moabot sa 20.94 million pesos ang nagasto sa pag-rehabilitate, repair ug installation sa mga CCTV monitoring sa Talisay City Traffic Communication and Command Center ni atong 2023. Naguba ang Command Center ug ang mga CCTV monitoring niini sa bagyong Odette ni atong 2021. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga nakatubag na sila sa Audit Observation Memorandum kun AOM sa COA ug naghuwat na lang sila sa tubag sa komisyon. Samtang gihimakak-usab sa mayor ang nanggawa sa social media nga na nag-iya siya og fast food chain. Apan andam mo kana og sa katungdanan kung mapamatud-an ang pasangil. Ang ako lang is AOMs are something we face because COA wants us to explain. We have already explained and COA will give us an answer by March of this year, next year. No, it's not a disallowance. It's a memorandum, it's an observation memorandum, which is normal. Ang the role of the LGU is tubagon siya. Relate man na nila na wata magtinarong pangalagad and nakapalitag mga fast food chain. Ang ako lang hagitan na nila, whether in a personal capacity or in a dummy capacity or what they're saying, that ang amuang negosyo sa mga gulyas is a school, the University of the Visayas. And if anyone can show, hagit na ko nila, if anyone can show that na nag-iyamig any fast food restaurant in Talisay and in the whole country, ugma mismo resign ko pagka-mayor.